Ready na Jordani. Yung kapila ako, kita ganito hotel. Masikat ko lahat. Bili ka rin ng motor. Kasaba na biya niya. Laba na dyan. Ngayon ako na si Relax. Si Relax dyan dahil. Dito na dito ito matangtang no. The 7 na ni siya. Heavy ang laser sa mga agtang man siya. Ano siya? Ano naman? So karon kay kuan, isa CO2 Fractional. Oh my god girl. It's been 24 years na kanang kuan jud dahil kanang wala na ko kapalit sa Beauty Central. Man kani siya kay bago na siya na branch. Kuan ni siya sa kasi ni lugar sa aesthetic Alpha Advanced Aesthetic na kuan in a branch sa Mactan. If doon na ka sa mga north or sa mga Mactan area, Lapu-lapu, Mandawi, naa jud diri tanan. So karon kay mag-fractional ta di kato gining laser tong sa una bugas-bugas lang jud ko dai nara jud na tanan dai wala na ka maintenance no put a finger down child wala na ka maintenance wala na sa ka facial pobre pa jud itanan na lang kumano nang 8 na 8? Di, ang imong scar ni ano? minimize jud siya. Imo ang view kay aesthetic jud ba kanang nara jud siya sa sea viewing may nanara ang pet. Uy, sulti ha? Dumingaw ako sa feeling. One. Yeah. Ito yung fried chicken. Bawal pa ako magpabuwad sa init. That's so sad. Leisure siya kayo ang view, Jude, as in. Oh, ha? Akong view dahil. Ano na, here's the mactan. Masada when I bridge is falling down. Ano kaya kung nang gabunuog, Jude, sis? Kubag kayo siya. Kubag dyo kayo siya DMD. Maka-feel dyo ka na kanang maglisod kong storya. Hi baby, nabi ako sa kuan. New branch sa Beauty Central. Sa kuan bet ni sa Alpha Aztec. Vega ka ayo day. Karon magpa-laser ta day. Magpa-laser tong skin kay na hard na ta day. Wala na ta nag-take og mga medication, mga vitamin C. Mare mo na din akong last project. Ang ngayon ba kuan nito eh? Dako sa ni. Heavy kahapdos akong naungday. More na pinaka-powerful na fractional ever. Mawara na siya day. Luoy kay akong naungno. Puwa kay sanan. Kaya kay diri na place kay sea viewing. Humandayon. Pidira ka mag coffee. Very light.
Mutan og Netflix, charot. Maura ni siya, mo-update ra ko sa akong skin. Ka-9 na biya ni na session. Grabe na kayo no, 9 session na jud day. Ana jud ka powerful day. Hapdos na gukig naon day. Road to glass skin na jud ni day. Na with facial, wala na ka ng mga medical enhanced char. Maura ni siya da, pinakahapdos sa tanan. Tomorrow ni ako ang skin for ang kanay na session sa fractional CO2 laser. Kabantay ka puwa-puwa gyapon siya kay namo to yung residue sa laser. Kamo to ang agianan sa laser kay naa gyapon ang smurg ihog tawag siya scar kunuhay ba. 2 hours to 3. Siya bugnaw di init sa dine. Right. Relax. Right. Diba? Ma-move siya with your finger mo natin paralyze. Relax. Right? Right? Relax. Right? Relax. Ano sa di siya? For listening. Pa-help na siya. Mapaan siya ng pimples. Dry ba? Kita ka sa effect sa CO2, pino na lang. Feeling niya no kay na mo soyo ka dili soyo. Ay kahadlok di ra ulo. Remember the day stop. Kaya mo no? Oh my God, Lex. Wala ba? Mura gan siya? Takon dili ba kay mo dai shadow.
Shadow sa? Linya ba? Line ba? Naka ni? Oo. Pero one man pa Nose doon. line. Binagid ka man chismis anang kibi ha. Okay. Ano magagid ng silicone? Oo siya sakit. Kumasa naman ito yung friend ang tamukon. Friends kaya po. Pero kadagayan daw, masakit pa siya kadagayan. Tapos ito. Stop ganang yellow ganito, more plasma o. Sakit din siya sa antang. Pinipis ako. Oo, may pinameasure. Kung siya gifting sa everybody na do. Dire ba na sakit? So, ang kanang dark spot na kita ni mo dok, mawa na siya sa kanin. Nakam ba kaya ang tawag ko ba natin? Ano? O siya sakit. Hindi ka sakitan o ba na ako patient sakitan lagi? No? Or kasi namanhid na di ko dok. No, di na kayo red na. Paspas siya mo red. Yung maragi layer sa blood. Oh, sakit na. Kita ko sa mga video sa upuan. You're so haggard. Very haggard. So sad and depressed. Ang buhato na to karon kay magpa CO2. Oh, di ay. Tanong gina kung skin ba okay na andiri na part kay marag heavy pero marag okay ra ba? Saka kaayo ka. Slow time lang. Ano ko ba sa kapuan? Mura ko clown tignan ko ani. Positive din. Ang charot lang. Grabe na siya ni Day. Ta-10 na siya ni T. Pila ganiti? 100,000 na tanante. Ba? Visitor. Oh, thank you, Chang. So, mauna to siya ako ang 10 session sa ako ang CO2. Mora jud to siya tananday. Worth it ba jud ang 100,000 worth of CO2 10 session? Yung ko guest, as in worth it siya. Pero di man siya ingon like subayon ni mo siya right away. Mura ko ano siya kanang stepping stone. Mura siya kanang nana lang, hinahinay lang. Di jud siya ingon every month. Pero if ever na kay budget na every month, why not? Jud siya effective. Mo na ang result sa 10.
Although naga po yung mga bugas-bugas pero normal na siya, pero ang targeted jud sa kanang CO2 no kay kana jud mga daghan siya multi benefits actually. Kaya ang main target jud niya kay mga scars jud kana bitaw mga lubak-lubak, mga textured inana dai. Mo na iya mga targeted jud sa kanayahang jung yeah, multi benefits kay kuan minimize pores, collagen stimulation, di ko kalito, skin refacing for the acne scar, stretch mark, age spot, and fine lines. Tinuod siya dahi. Kaana na ko sa ogtang kay wala kay koy fine line, wala kay koy linya-linya kaayo. Oh my gosh, 22 na biyata dahi. My gosh. So ang naa diri kay mga beauty light ra dahi. Pakita na ta ka sa kuan before and after kuan daylight. Wala jud ni makeup wa tanan. Kilay ra na og lipstick. Char. Mao na siya dahi. Asa daw? So mao na akong skin. Ang asa tong duha ka ayos left. Pero if tanaw ka na ko kay right, ang dili na ko sa akong left jud kay moy pino, like pino jud kaayo if mo make upan ko murag glass skin ang effect diri, murag siya natural. Comes to sa akong right, kanang wala ko yung second iris awa na jud different. Diri sa akong right, mga tanaw nimo kay nasa left, an siya mas heavy ako ang textured, heavy ako ang pores. Makaingon jud ko na mas seamless jud diri, ka mas pino jud diri ba kumpara to here. So mo na ang effect sa CO2 tan session. By the way, information, kato mga tunga-tunga sa January, February, March 2020, nag-hormones pa ko ato. Hormones. Catholic. Charot lang. Nag-HRT pa ko to. Nag-pills pa ko atong panahon na. Nadyo siya difference. Murag na-enhance jud akong skin na hamis. Kay ko dahi as in like legit hamis. Like legit hamis jud ko ato dahi. Like I could never. And ang effect ba jud sa, if mo stop kay HRT, ang effect ba jud sa HRT kay mo balik imong breakouts. Pero di jud siya ingon literal mo balik. I mean, paan ba itong mga videos na ako kay kuan man to siya. Kanang pino akong pores. Nag-hormones pa ko, nag-pills pa ko atong panahon na. Wala naman siya ni balik og lungag or ni balik siya dakog pores, wala ra, pero nag breakouts jud ko heavy, like heavy breakout. Nakatabang jud ako ato the most no kay kato yung PDT, katong ganing plasma facial tong dugo, atong gikuan kog dugo here kato na video. Dito'y pinakasakit sa tanan facial ever. Mayroon kong sakit. Para ang sakit ato, sa ako ang experience kay Morag, ang sakit ato kay Morag na sa kuan 6 out of 10, mangina na kaya raman siya. Pero it comes to agtang day sakit kaysa agtang day like magana jud imong tiil day, magana na jud day, magkumungko jud imong mga tiil sa mga tudlo day. Comes to here ana kay wala na. Kita ka sa chin, gamay lang kay bugas, diba? Gamay lang kay bugas day. Ambot lang si cause ani feel ako sa mask. Charm ipasangil pang mask. Nindot jud siya. Worth it jud ang kuan, worth it jud ang 10 sessions sa CO2 actually. If trans ka, nagplano na ka mo stop na kag hormones. Una na kay plano mo stop na kag taking HRT, mga pills whatsoever. Nindot ni siya na kuan alternative kay dahi. Once your age, good luck sa mong kidney. Char lang. Kung nagapong yung soft, nagapong tanaw sa skin, wala naman ito kay hormones. It's been like 1 year, ang pila ka months. Man, in the end, mga pila ka months, mubalik ra gyapon kay para sa balay-balay here. Mo na itong last project ever. Like, mo na dyan ang last. Char, makayong last. Bitaw no, nagunon na bitaw ko. Dayon ako ang hormones pero ma-enhance yun akong skin. Munindot yun siya, magwapa dyan ko and all. Pero if mo stop na sad ko, kaya what if ba ma-financial problem or what if inaani? Day mo balik ka sa mga bugas-bugas na dash. Beauty essential to the rescue na naman. Ana, gani day. So, if you ask me, mo balik ko. Pero nagplana sa ko, mo stop na sad ko. Kay kidney ba ang target sa hormones. But we will never know. What about ay mga, ako ready siya ma-maintain. Prefer now, kaya wala pa ko nag-take. Karon wala now. It's been 1 year. 1 year na jud. Sad. Pero, warang gyapon. So, to nag-pills pa ko ato almost 1 year sad to. Hamis jud kay ko day like glowy the fuck. As in, nice jud kay to day. Babae na fresh. Karon na dik wa na jud day. Kaga to the possible as I can. Char. Time to time, mo better raman siya imong skin. Kato mga days, rough lang dito. Gudugay sa ko recover atong kung ano na breakouts ko. Abot siya to siya 4 months na walay hormones. Nakuha siya una to kay hormones imbalance. After to kay na breakouts dayon. After to kay wala. Pero although, napami na ibilin balay-balay here sa YouTube na pa man. Pero, di na siya piya sa una na dako kayo. Mara na siya. Mara na akong chika sa ako ang CO2. Worth it ba jud ang 100k? Yes.
worth it. Nakakita bitaw ka sa akong mga vlogs. So siya, 2020, 2021. Nagkuan ako, nag 5 session ako, katong last na ako, pinaka-first na ako ever sa Beauty Central experience. So, link down below sa tanan, mga buccal fat remover, if na-curiousan ka, wa siya sakit day. Manawa na ron. Man katong botox, masseter. Kato siya kay January 2021. Feel ako, ma-expire na niya akong diri mo. Dako na sa akong papangig time to time. I think mga November this year, November, mapuana na sa nigbalik mo, dako na sa day. Antay ka, dili hait akong hair. If mo tanong ko sa mga previous na video na walay 2021, wala pa to yung masseter. If tanawa ko mga video na mga 2020, heavy siya kaya akong jawline here, kanang hait siya kay siya diri. Kadugay mo balik na sa no, oh my gosh, muscle biya na siya. Ang cause ana kay kaon og kanang bubble gum, mga hard beef, kanang mga na gani. Na siya. So, mora na akong masay. Worth it jud siya. Alam jud siya, although mahal siya, pero ay pag huno na sa price, huno na jud na unsay mahatag na benefit. Pag huno na sa unsay purpose. And then, paan siya kanang Beauty Central offers you buy one take one. It means sa 10 session, 50,000 na ang tanan. You know what I mean? Mora na siya. Doc, discount buy one take one promo hasta sa ilahang EDT katong ganing blood katong dugo-dugo ba kato siya, although kato siya na presyo kay higher to siya, but buy one take one gyapon. Instead of 10,000 one session, duha na siya. So morag sa imong ka 10 session 50,000 na tanan. So kana na opportunity it mong last. So buhata na while kanina video kay upload na nagsugod na sila dai. Promo sila Beauty Central only, Beauty Central sa Alpha kay I don't know, pero Beauty Central ilang gitarget. Aftercare sa imuhang CO2, sunblock lang jud all the time. Like, sunblock lang jud siya. Like, no need mag-makeup ka. I mean, kuan baka nang after 1 week, inanana, sunblock lang jud siya. Dili jud siya, sunblock lang. Tinted or walay tint, sunblock is must. Sunblock or sunscreen. Piyara man guro na, pero I think lahi is like purpose sa life. Mora na siya. Mora na mo i-maintain man. It comes to kanang facial wash or na mild lang. Pili ka tong Cetaphil, cleanser. Basta ayaw gamit og kanang mga sabon na kanang mga safeguard na hard kina sila kanang strong ra kayo. So mangitag ka ng mild. Kanang mga liquid soap, mga pwede ra na. Pero pangita lang siya mild as possible. Pwede sa katong Frigiderm, char. Mora na ako mga kuan. I hope na if ever napa mo yung mga question, mga kuan, feel free na message na ko sa Instagram or sa Facebook page or comment down below if gina kayo mga question pa. Mora na siya. I hope you guys learn something and educate. Sure, makayong educate. So, mora na siya. I'm just sharing my experience sa CO2. Mora na siya. Thank you to Beauty Central. The best. Yeah. See you in my next surgery vlogs again or facial. So, mora na siya. Bye, guys.